adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tawagan ako sa pangalan ni Cheryl. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan. This I promise you. RMN Drama presents Handumanan sa Kakawit. Ano pa dahil siyang kaagi karon? Maukaning usa ka babay nga taga Naga City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Cheryl. Uy, Yamiri ni. Oh, Willard. Mahal ka ka, Cheryl. Huwag din ako ma-imagine pang akong kinabuhi kung mawa ka. Willard. Kung mapakasal ka na ako, isaan na akong hawason tika sa imong sitwasyon karon. Di na ka kinahanglang maninda pa. Kay gusto ko nga adto ka na lang unya magpundo sa atong bahay ug magatiman puhon sa atong mga anak. Atagan ti kag komportabling pagpuyo, Cheryl. Willard, yes. Yes, magpakasal ko di mo. Yes! Thank you, Cheryl. Wow! Happy na din yung kasal ni Kuya Willard, te. Maulagi, Althea. Og swerte kay kate. Kay aside sa gwapo na si Kuya Willard, buotan, responsable, doon na pag hindi nga trabaho. Mao cute. Og nahibaw ka ba, Althea? Matod niya. Ako unya kuno maoy pinakamalipayon nga babae kung makasal na unya mi. Ikaw na yun, te. Ikaw na yun. Han? Unsa man? Okay ka ra ining atong bay? Uy. Ngano kong dilihan. Dali na. Maginahinat arrange sa atong mga butang. Dali. Maayo! Maayo! Uy, si Mama man ron. Oy, Cheryl, ayaw pagtuo ha, nga abi kay minyo na mo sa akong anak. Magpahayahay rasan kang maayo. Ma, Pagitag paagi o hingaduna sa kay imong kaugalingong kwarta. Oh. Dili kay isalig di mo tanan sa akong anak. Ma, husto na. Unsa ba? Kung niani lang ka para yaw-yawan si Cheryl. Ay, wa ko mo anhi para magaway na ko eh. Pahimangno lang tong ako. Nianhi ko aron matabangan mo na kong arrange sa inyong mga butang. Ayan nila kuskusina. Ari ko mag-arrange din eh. Han, pasensya na ka ni Mama ha. Nangigi lang na siya nimo. Eh ba, kabaya nga only child ako. okay rahan. Nakasabot ako ni mama ni mo. Salamat, Han. Sige na, patayan na ta. Oh, Althea, nasaan ka man lagi? Kuante pa. Unsa man? Doon na kay problema? Naalagi, te. Magpatabang unta ko nimo. Unsa may ako matabang? Di, puwama ko 30,000, pi. Huy, kadako gud ana. Asa ko din taon ko ng kwartaha, day. Di, panghuwam lang una ni Kuya Willard. Sige na, te. Nga ako'y bayarang utang, God. O kung dili na ko mabayaran, ilang ko'y papriso. Unsa? Han, mao na lang biya ginilas na kong kwartahan. Han, sige na, please. Ay, sige na lang. Mapangitaan natin niya paagi. Salamat, Han. Ano natukay manikuli si Willard? Han? Oh, maayo kay niya ka na. Ngayon ka rin pa maka na uli. Nag-overtime ko ron. Likao na ka? Oh, mana.
Nikaon lang ko dito sa opisina. Ay, Oh, Han? Okay na ka? okay ra ko. Kuwang lang siguro kong pahuway. Ay, dali, be. Kupot na ako. Iyan natin ka sa kwarto. Maayo kay nasuroy ka din hiti. Oo, day. Wa mong kukuy lingaw good maong ni ako. Unsaon nga ako namang usasabay. Di trabaho mas Willard. Bayo! Oh. Bayo! Hala, familiar lagi ron. Dili ron si Kuya Arthur ti, imong ex? Oh, unsa? Cheryl, Nganong ni amang ka? niya ako aron makigstorya nimo. Alang sa unsa pa man, Arthur? Nahibaw ko nakasa ko nimo. Nibiya ko nga wa man ang hindi mo sa una. Pero ang tinuod, Cheryl, nagpalayo ko kay gusto kong kahatagan ti kagkaruhay sa pagpuyo. Na-realize na ko nga dili mo deserve kung unsa ko sa una. Maong naning kamot ko sa akong kinabuhi tungod og anak. Arthur, Nahibaw ba kang gimingaw na kay kunimo? Arthur, minyo na ko. Unsa? Minyo na ko. Maong kalimti na lang ko kay hagbay ra sa di kang ikalimtan. Sukad bibiya ka na ako nga wagid ka magpahibaw. Cheryl. Samtang akong anak ni kayo mas maayo. Ikaw, muuli lang kag unsa kang orasang gustong muuli. Ma, dito ra manggugos among bay. Ay bisan pa. Minyo na kaoy, Cheryl. Tingalig na limot ka. Tanawa. O sa din nahitabo sa akong anak ha? Nagkasakit-sakit na tungod kay iyang tanang gastuhon dinhi sa bay. Ma. Sige na. Ako na bahala ni Willard din eh. Muuli na gyud ko. Kinahay blood ko nimo. Oras gani gani mahitabo sa akong anak. Bantay ka gyud ako ha. Ay, kinuuguhan. Kainit di mo. Kadali lang ha. Magkuha kong planggana o labakara. Ano naman na po, hati ka. Oh, mujuti na ka? Bago lang ka di ka nahawasan, Han. Han, sayang kayo kung di nasa kumuduty ron. Kaya naman sa dako ba? Pero, Han, Naikabala ka. Kaya lagi na ako. okay, sige. Basta panawag lang na ako ha kung nakay gipamati. Si Willard. Nga naman ka? Hello? Hello, si Ma'am Cheryl, eh? Yes. Ma'am, disgrasya si Sir Willard. Nasa sa ospital. Unsa? O karon unsa na? Ikaw na si pagitag paagi para sa akong anak. Asa man ka mo kuhag para bayad sa ospital, ha? Ma, ang kumpaniya niya mo imo abaga sa mga gastuhon. Kay dito ni nahitabo sud sa trabahoan. Ha. Onya, unsaon pa man na ron nga dili naman na makatrabaho akong anak. Mangita na kong paagi, ma. Doon naman sa ko'y natigom sa mga kita ni Willard. Ay, ambot ba kung sinakita sa kong anak nimo? Nga kung buto na hunaon, makakita na mag-iunta siya mas mulabaw pa nimo. Mas may pa siguro mangita na lang kaglaing lalaki. Aron makahatag ni mong komportable nga pagpuyo. Willard, Inutil ako. Wala ko'y mahimo. Wala ko'y tail. Willard, asawa ko di mo. Buhi ikaw sa ba? Gusto na ko mamatay. Dili na ko. Gusto na, unsa ba? Wamanti ka pasagdi, di ba? Willard, dibuhat na ko ang tanan para ni mo. Para sa atong kaminyuon.
Bisag nahibaw ko nga dili ko dawat sa imong inahan pero ni apagyapon ko dimo tungod kay asawa ko dimo. Hoy! Kahilas ko di mo siya gita na kong anak, ha? Buang ka! Ba! Aray, gusto na. Ba, ayaw! Aray, Mayo ding, niyanhi ko din kay niyapag ka. Arthur. Cheryl. Adi ka na ng balik ako. Isaad akong dili ti kalisod-lisonon. Mahal kaya punti ka. Arthur. Pangdakon ti ka. Arthur, ayaw. Oh, Ayaw. ah, Sayop ni. sorry. Nakalita lang ko. Dako na video. Og mahal na ako ang ako bana. Og bisa doon sa pamaybahita po. Unungan ako siya. Cheryl. When the visions surround you, Dili gid ako kayang budhian ang akong bana. Bisan pa man sa iyang sitwasyon karon, mas nisamot gid hinuon akong kaluoy. Ug mas napamatud-an ako sa akong kaugalingon nga mahal gid ako siya. Tingali pod kay gitarong og gipangga sad ko sa akong bana. Bahalag bisag hangtod karon, dili gyapon ko madawat sa iyang mama. Apan sa akong huna-huna, si Willard mo ay akong gipakaslan. Og bisag unsay mahitabo, sa kasakit magsakalipay, mag-inunungay gud mi. Karon, gigamit na ko ang natigom na kong kwarta sa dihang nagtrabaho pa si Willard para puhunan sa akong mga tinda-tinda. O kaluoy sa Ginoo, nakatabang sa ginis among pagpanginahanglan kada adlaw. Karon, doon na nami umaabot nga anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa RMN.